Part dahan ngutan na ba? Saan part? Unsa ko ni meaning sa uyab ko no? Ano ako yung pangutan na part? Ang lang. Kabagal lang ko unsa. Uyab part kay ano ba yung part? Ano ba yan? Gamay rin ko na kaso uyab part na. Pila experience na part? Pila ba ko na uyab nimo day? Nauyab Itong magsulti namang gamay. Walo naman part. Gamay walo. Ah sige. Walo ra ko nauyab. Anong kasulti ko na kay experience ba? Nya sa may meaning ko no. Sa putanan mo part? Unsa meaning sa uyab? Uyab. Para na ako ang uyab kay ang iyo kay understand. Na ang why kay you're the one. Nga namang understand man, nga naman dapat. Kinanglan man nagpagsabot good part. Nga na part. Na ang why part kay why you're the one. Kunang siya ba? Usara gyud. Mano siya. Nga nang nabot magkag walo ka buok kung usara gyud day dapat. Dili kay siya para karon siya na may ulahitan. Para karon og na pa din ada kay Dili. Okay. Nang pagkakaroon. Ang A. Ang A kay kung ano na siya? Answer. Ha? Answer na siya part. Answer. Dapat kung matawag siya nimo ba? Answer. Ito bago nimo answer. Bitaw part mo na siya part. Amo yan dai. Ano to? Understandable. I understand. You're the one who answer. Ano siya part? Ang B. B. Because. So, sa tanan, kung isulti mo tanan, unsa man? Understand. Understand. You're the one. Ano sa gito ganyan part? Ano, malibog mo kung sa good. A. Answer. Answer. You're the one. Answer. O because. Nganong because na siya kay kanang good naman jud na kanang dodowa good. So tag because. Ya kung sa Bisaya pa. Kung Bisaya na nimo siya part, Bisaya na siya. Pagsabot. P. Syara. PS. Pagsabot. Syara. Syara. Tubago nimo o PST. ngano man. Sa ngano man. Kay. Sa ngano man. Why man na? Away. Ang B. Ang B kay because. Because. Dili kay ngano man. So kulang mo gusto sa English part kay. Opo. Gamay ra kun man good photo naman kung grade 8. 8 kayo 8 imong nauyab. Na photo ro good. Kana ang imong uyab ron, ikawalo na nimo. Ikauyab na ko, ikawalo na siya. Ikauyab. Ano gang 8? Infinite. Na. Gituyo gid Puro mo. naman bugo resist good nang hilig bugog 8. Ano sa part? It's a prank. Dili part ba kay kanang kung mo brand out sa noon na kay kuan. Brand out sa noon na lipay kay ka kay ang mga tao magtapok. Nakaron kinamay COVID, di na ka malipay magtapok ng tao kay basta magtakdalay tan. Gani. May pawala burnout. May pangwalay burnout. Nya ko kung papilion ko 6 to 6 sa buntag antod gabi 6 sa buntag 6 sa gabi nya kung dili 6 sa gabi o antod 6 sa buntag wala koy pilion part kay para walay burnout. Wala siya. Pait kayo ni burnout. Manapart. Nasa ko shout out pa da. Kanang shout out di ko sa kong amigo na si Jopkin Tapio o si Mark G. Magusara. Thank you sa suporta. Anak lang sa kay duwa rin nagpa shout out. Thank you. Peace.